sala nako, iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, mayong buntag mahigala ang mga suki o mga pinalangga nga mga tigpaminaw dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga maghatag kanatog paglaom sa kaluwasan nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong buntaga makikilaan pagadumalahon kini sa inyong manghigala Brother John Lehito, kini usab si Brother Libby Clavis magapakiguban kanyo ning duha ka oras nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, pwede na mo mga higala makasend or makapadala og mga mensahe nga hinamo ni Brother John. Pwede nga mo text mo sa mga number nga amo nga gihatag kaninyo kanunay aron ato nang mabasa inyong mga importante nga mga mensahe, mga greetings baka, mga pangutana baka. So ato na gina-welcome dinhi sa atong programa o niya alang sab sa ato nga mga viewers, ato sang ato mga viewers, mga followers nato sa ato mga programa. So amo kamo nga gina-welcome sa mga kahigalaan. Pwede sa mo maka-send og mga mensahe sa comment section nato aron ato nang mabasa dinhi sa atong programa, or pwede sad mo inyong i-share mga higala ang ato nga programa para nga mas daghan ang makakita or makapaminaw no sa atong programa. Ay sila sab nga maminaw at mahibaw nga basig ang mga pangutana nga ato nga gi-take up ilang gikinahanglan mga higala. So na-bless sila. So muna atong i-share nga to sa mga friend aron mas mukatag ang pulong sa Dios ngadto sa tibuok na kalibutan. So sublion na mo, welcome ang tanan. Among itunol ang mainiton nga mga pagpangumusta sa tanan sa natong mga listeners, mga viewers nato diha sa Negros Oriental o sa Negros Occidental. Kamong tanan diha mga pinangga nga mga tigpaminaw, welcome kamo ni sayos kabuntagon. Unya maingumon sa atong tanan nga mga viewers sa Facebook diri sa Masbate tungod kay kalabanan nga mga kahigalan nato sa Masbate nga nagsunod through Facebook. So kamong tanan diha higala, welcome na mo karong buntaga sa ato nga programa. Maingumon sa tanan natong mga viewers o mga listeners sa radio diha sa Biliran Province, no? Kamong tanan diha, welcome. Kanya palihog lang pod atong i-share ang pulong sa Ginoo. Kanya alang sa mga naasa mga sound system diha nga
ginagamit sa programa. So thank you kaayo atong i-share nga to sa mga silinganan aron ang atong mga kahigalaan makapamati pod sa pulong sa Ginoo. Anya diri sad sa probinsya sa Liti ato sang gina-welcome ang tanan nato nga mga pinalangga o mahinigugmang mga kaigsunan o kahigalaan nga tigpaminawan diya sa Leyte. Kumusta ang taga Ormoc City nga mga listener nato diri sa Merida, sa Palunpon Leyte ato makigalaan sa Matag-Ob, Isabel Leyte, sa Kananga, bisan pa man sa Baybay Leyte atong gina-welcome ang tanan. Good morning sa tanang taga San Isidro, Kalubian Leyte, dinhi sa Tabango Leyte o dinhi sa Villaba Leyte. Ato nga gina-welcome ang tanan. So manginaot bihigala nga karabuntaga magapakiguban mo sa programa. Onya sa tanan sad nato diyang mga kaigsunan o kahigalaan nga nagagamit og mga sound system aron lamang mapadungog ang pulong sino sa mga palibot. So ato na nga gipasalamatan o giisip natong kabahin mo sa ato nga programa o kato mga nag-share sa pulong sa Ginoo, no? So sublion na mo, welcome ang tanang makigilaan sa Leyte. Ato sa mga suki nga tigpaminawan diri sa isla sa Camotes, tungod kay sa Camotes Island kining atong programa lanog sa didto. Di lang kay sa live sa Facebook ang ilang makita dito kundi makuha sa dito atong signal sa DYCM. So good morning sa tanan taga Camotes Island. O ni ato sang pasalamatan si Brother Tato Sotilo sa iyang sound system nga gigamit diha sa Lower Kagkagan aron ilang masilinganan makadungog sa mga pulong sa Ginoo. O niya tabuk ta diri sa isla sa Bantayan, patindaghana sa nato nga mga tigpaminaw diha sa Bantayan Island. So atong gina-welcome no ang tanan taga isla sa Bantayan, sa Madridejos, o niya diri sa lungsod sa Bantayan. Atong pasalamatan si Brother Cotiho uban siyang family nga magpalanog kanunay sa ato nga programa. So maayong buntag no, Brother Cotiho uban si imong pinalangga o niya imong mga anak, imong mga apo, mga silinganan karon diha sa Tikad Bantayan. Salamat kaayo nga nagkahibalagay ra gyud ta diha sa inyong panimalay. Ayan, nangandoy ni sila Brother John nga kuno sila makakita sa nimo personal, makakita sila through Facebook ramangod. Maabot na ginang panahon na Brother Lebe kay diha sa Bantayan dili magina layo dinhi. Pero ang estado gud sa atong kinabuhi kaniadto og karon lahi na magyud sa una. Pwede rata nga mo kuan, pwede rata nga mulakaw without mission. Mura lang ba og kanana nga jojo ride lang, kanang lingaw-lingaw lang, mo manay atong estado sa una, pero karon lisod na. Lisod na kaning nanatay pamilya ba John? Yes, okay. Gibahin na to ang atong panahon para sa atong trabaho, sa atong pamilya. Kay lisod man sa atong pamilya, di nato tagaan og oras. Tinood na munang sa una murag anak magtan-aw sa ato, muuli kag gabi, mugi kag buntag, unya wa kay oras ikahatag sa ilaha, budlay na. Na mura mo og kanang distansya ra kay bisan nag-uban ra mo sa balay. Sa una murag magkita ra gihapon itugot sa Ginoo lang. Sa una murag isiguing ra gyud ta. Ini tayo mga basta na ay ganahan tang madudto kinaay atong kailan mga bisita niya diri bisita ta. Watay karon lahi na. Watay konsultahon ba? Karon kay paaprobahan pa ba nato sa paaprobahan niya gawas pamilya. Og di lang gyud importante kay imong lakaw, tagaan gini mong importante kay ang imong mga anak unsaon man na nimo tinuod na man na sa imong tayo gyud atensyon. So mayong buntag sa atong tanan nga mga nahibag nga mga listener nato ba John ay daghan ditong nahibalag dato nga pwedeng lipaya gyud nato nya lagi nangandoy po sa imo makita personal. Brother Lebe diha sa Matag-Ob Leyte si Mimi Rojas nga born again matod pa sa una wa gid kaayo Adventistang makaatraka ana niya sa pagka born again kay purti mo sige ni siya mo depensa gid sa ihapod nga baruganan, pero ni abot gyud panahon nga ngiyang baruganan wa gid makadepensa sa Ginoo nga nagkinahanglan sa iya tungod kay dili siya close minded
magsig paminaw tong programa karon nabutismuhan na Brother Libby. Praise the Lord, Berjon. Basta ang tao nga open-minded, makasabot, regina. Yes. Gawas atong mga close-minded person kay bisag unsaon na nimo martilyo, murag wa na gihigayon kay sirado man. Kasabot god nga nun dili pero kay sirado ang hunahuna. Gikandaduhan man og interesado pero di lang konbertido. Mo na mahitabo gyud. Dili gid mabag-o ang kinabuhi diha kay kanang naman say ganahan lang maminaw pero dili ganahan mosunod. Dili mo ganahan magkinabuhi, dili lang ganahan sundon paminawan. Ni ato sang pasalamatan karong buntaga si Brother Lucernas dito sa Islas Lipayran. Duha na ka trumpa po ang gigamit niya. So good morning Brother Lucernas. O diha sa kinatibukan sa Bantayan, Nadadihos, Bantayan o sa Santa Fe. Daghang kay tag nahibag dito nga mga kaigsuonan na to nga nakaalagad sa Ginoo sa ilang kanunay pagpamati sa pulong sa Ginoo. So pasalamatan nato sa Brother Kokong nga maoy mipaila o nya midada nato dito. So thank you kay Brother Kokong kay siya mo na man nga dito man na sa tulis. Tuwa na siya dito naglayman Berjon, tuwa siya nagbuhat dito. Ito na po sa Bantayan. So thank you kay Brother Kokong, marag runner siya, abot siya Madadihos o Bible Study anywhere dito sa Bantayan na marag district freelancer. Inana ba marag ma-district layman ana siguro ba ang iyang kuan ito ni Brother Kokong. Abtik po kayong bata o niya lagi iya siyang gimonitor ang mga katayuhan dito nga nagsunod sa ato nga programa Berjon og daghang mga feedback nga atong nahibag dito nga maglakaw sa dalan nagi ilang mapamatian panos sa programa nga mga katawhan nga kanunay jud nagpatingog nagsunod sa atong programa. So salamat kaayo sa mga information og sa tanan nato diyang mga kahiglaan sa Bantayan Island. Good morning sa tanang taga-Hilagad-Tagaan diri sa isla sa Kinatarkan, Isla Sibitngel. Diya sa Malapascua Island sa Kanasa, mga kahigalaan nato diya nga kanunay nagsunod. Gi-welcome mo na mo higala dinhi sa ato nga tulumanon sa radio. Okay, anita sa atong tanang makigalaan sa Mainland Cebu. Atong gipamumusta no ang tanan nato maghiran labi na as mga ibabaw sa mga kabukiran, matawag kabukirang kabukirang barangay. Atong gi-welcome no diha sa Asturias, mga tumoys bukid diha lanog dito programa. Diya sa Asturias, diya sa Tuburan, diya sa Tabuilan, tanan diya na itong makigalaan sa mga kabukirang barangay. Atong gina-welcome kay lanog na itong programa diha mga dapita. Atong makigalaan sa naminaw diri karon sa Tabuilan, diya sa Olivo, diya sa Kalumbangan, diya sa Dalid, o diya diri sa Ginpilakan. So good morning ninyong tanan, no? Ang atong pangumustahon diya si Brother Maning Masbang diya sa Kalambua, o niya si Brad Pipi o Sabia, o niya atong mga suki nga naminaw di karon sa Carmen, di sa Katmon, o niya sa mga kabukirang barangay sa Katmon, atong mga kaigsunan diha nga nakakaplag sa kamaturan gumikan sa ato nga programa, o diri sa mga kabukirang barangay sa Sugod, atong gina-welcome di ang tanan. Good morning sa tanang taga-Bourbon, di sa poblasyon, o sa mga kabukirang barangay sa Bourbon, sa Maslao, o niya diya sa Bundo, Bourbon, daghantag mga nato mga bag-o makaigsunan diha, o niya mga tigpaminaw po sa radyong uban nga atong nahibalag po nato kay diri man ang ilang baptism gihimo sa Pijuruba, diri sa Kadwawan, mga higala. Hibag nato ang mga magtiayon nga mga hamtong nagugais pangidaron sa dugay panahon nilang pamati pagsunod sa atong programa. Nakaalagad dagi sa Ginoo kay nasakpan po sa makaubanan dito sa Sugod, diya sa Bundo, Bourbon. So nakaalagad gid sila nga matinumanon sa Ginoo. Good morning sa tanang taga San Jose, Bourbon. May buntag lang Brother Amay diha Pitugo, iyang family. Kay sila mga product po ng pamilya sa radio. Matulan ni Brother Rodrigo Villamor, bro, may buntag nimo, salamat sa imong trumpa di naglanog-lanog. O gatong Brother Rolando diya Villamor, o niya sa tanan ito maghigalaan sa diri sa Tabugon,
atong gina-welcome no atong makigsunan kay gilaan la Brother John Lubitania iyang pinalangga ngadto la brother anila ni Sister Monteliano mga ngadto sab nila ni Brother Joel Tirana uban sa iyang family diya sa Tabugon. Good morning sa mga Ando family o sa tanan diya natong mga kaigsunan makaigalaan nga nagpaminaw karon welcome mga tigpaminaw sa nato diri sa Managasi Bourbon daghaning mga suki nato diri sa Managasi Bourbon ngadto sa mga Ilarcosa family diya mga Romagos family. Good morning sa mga Nano family mga Saladaga family ngadto sa mga Soliano family atong gina-welcome diya ang tanan mga suki natong naminaw diri sa Lamaksad lang tos mga Jordan family ato sang gina-welcome o niya mga tigpaminawan nato diri sa Ilihan o niya diha sa Kaduawan ato dieng itunol ang pagpasalamat ni Brother Bean Easter sa iyang sound system trompa na gamit niya diha sa Mahayahay Kaduawan. So good morning no Brother Bean uban siyang family tanan diya nato makigsun og kahigalaan o niya diri sa sentro yun sa Seventh Adventist Church sa Kaduawan. Nasa diya tumpang naglanog-lanog karon nag-operate sila si Sister Maritis uban siyang pinalangambana. So good morning ng tanan sa Kaduawan ngadto sa mga Risoor family. Good morning sa mga Arrogante family, mga pamilyas mga Dimapi, mga Coralde family. O niya ngadto sa mga tanan diya mga Arrogante family atong gina-welcome mga Agua family. Good morning sa mga Alicos family. O niya tanang taga Eden atong gipangumusta no. Good morning po ni Brother Jomel Rosasinya giyang family karon diya. O niya ngadto sa mga Galgao family, ngadto sa mga Piña Florida family, o uban pa nato dihang mga pinalangga nga mga kaigsunan, mga madasigon nga supporter sa mga crusade natong ginahimo. So good morning sa tanan diya ninyo. O niya ngadto sa mga pamilya sa mga Fuentes, mga Alconten family, bisan pa man ngadto sa mga pamilyas mga Tirana. O niya mga Beronas family. Good morning sa ni Brother Marcelo Beronas. Good morning niyo po uban sa imong family. O niya mga tigpaminawan sa nato diri sa Libho no nga always unaminaw atong pasalamatan diri si Sister Linda Kamay sa iyang trumpa din naglanog-lanog o sa iyang mga sakop sa panimalay karon nga naa diha sa ibabaw sa Libho. O ni ato day i-congratulate no ang atong tanan nga mga nahimong bag-ong mga kaigsuonan. Gahapon higala nga nabaptize sila, mga 14 sila kabuok. So atong gipasalamatan ang Dios sa paghikap sa kasing-kasing sa atong makagalaan nga mitugyan sila sa pag-alagad katos Ginoo. So sa tanan nga nabaptize kagahapong adlaw, congratulations og hinaot pa ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. So tanan nga taga-Libho atong gina-welcome mga kaigsunan nato din nga support sa atong crusade, atong gina-welcome mga tigpaminaw to dis Mabuli, atong mga silingan dis Mabuli, mga newly baptized members dis Mabuli, tanan diha kaninyo welcome. O na dirita sa kanagahan mga higala ato sang gipasalamatan sila si Brother Bernie Katakis sa ilang sound system magigamit, sila si Brother Christian Bistar o na naapod kang Brother Anisito Priscilias. So good morning yun yung tanan diha sa kanagahan. O niya mga tigpamanon to dis Kinawahan, diris Busugon o bisan pa man diris Lambusan, labi na diya sa mga Frasco family. O niya ngadto nila ni Brother Christian Lumihok yung family. O niya tanan diya natong mga pinalangga nga mga kaigsuonan. O niya kadtong mga kaigsuonan sa nato nga natawag sa pagpangalawan sa Ginoo. Pinaagi sa atong programa kay nasayod daghan diha sa sakop na karon sa Lambusan SDHers nga mga tigpaminaw sa atong programa kanya naa sila ang ilang membership diha. So salamat kay Ginoo o hinaot pa nga ang Dios magpanalangin sa inyong pagtuo o niya mga tigpaminawan nato diri sa Tambungon. So good morning sa talan taga Tambungon ya. May sa buntag ni Brother Roger Brother Roger de los Santos. Good morning mo po. O
uban sa imong family. Tanan natong mga suod diha sa Tambungon, o niya atong gipahinumduman ang tanang taga Tambungon, Anapog, Lambusan o uban pang silingang barangays nga kung nanginahanglan tahigalag mga pisa sa motor, di na kayo problema karong panahon na tungod kay naanagyoy motor parts diha sa Tambungon, dili lisod pagitaon, kilid na sa highway at bang sa public market makita nimo diha ang Advent Motor Parts nga gipanag-iya kana ni Sister Florida o Brother Remy Sigarino. So adto mo gikan sa Domingo, kutob lang sa Bernes, sirado na sila adlaw Sabado mga higala. Nya good morning sa tanang taga Anapog. Atong gina-welcome di atong mga kahigalaan sa Anapog, mga kaigsuonan nato diha. So welcome ang tanan. O niya mga tigpaminawa nato diri sa Kamansilis. Good morning sa tanang Kamansilis. Mga kaigsunan nato diha o labi na ni adto sad nga mga nahimo nato makaigsunan nga naaron na sakop sa simbahan sa Kamansilis nga natawag sila gumikan sa atong programa. So atong gina-welcome ning buntaga kay kining mga kaigsunan nato nga natawag dinhi sa ato nga tulumanon, nagsunod gini sila hangtod karon gikan pa sa wa pa sila matawag sa pagpangalagad, nagsunod na gid sila kay matod pa nila Brother John dito ko sa Bantayan Island, makapaadik doon ni atong programa, makasulay paminaw, wala magdumdum na yun og paminaw kay doon naman gud sila makuha panahon sa ato nga programa. So atong gina-welcome ang tanan o niya mga suki natong naminaw usab diri sa Manyo. O niya atong amigo diya si Brother Elvis Peritos. Good morning niyo bro. O niya na Brother Jidel Peritos. So maayong buntag uban siyang family. O niya mga uban pa nato diha nga mga kaigsunan o mga kahigalaan. Good morning sa ni ex-Barangay Captain George Luna des Bangkasan, uban siyang family. O diri sa Barangay Luok, tanan dihang naminaw karon, may buntag no ngadtos mga Lopez family, Vargas ug Ibanez family. Welcome ang tanan. O niya mga tigpaminawa nato diha proper sa San Remeo, ngadtos mga Samson family. Welcome sa itong programa. Mga Monteroyo family. Good morning sa mga Susundia family. Ngadtos mga pamilya sa mga Likigan, mga Larga family, diya sa Argawanon, mga Layon o Kabatanya family, o uban pa diya natong mga kaigsunan o kahigalaan nga nagsunod sa ato nga programa. So welcome ang tanan. O ni ato mga suki sa naminaw diya sa Patag, San Remigio karon. Good morning sa tanang taga Patag. Atong gina-welcome no ang tanan diya kanyo, mga Ansiano family, mga Borata family, Dignos family ug uban pa nato dihang mga kaigsunan o kahigalaan diya sa Patag, San Remigio, Cebu. So atong gina-welcome ang tanan. O ni ato ding pahibalo karon no. Si Pastor Hill Edoliberio, maumay district pastor dinhi nga distrito. So doon na siya mensahe hangyo nga palihog Brother Johnny, kung naminaw karon Brother Johnny mainit kadtong mga gifill upan gahapon mga baptismal questioner, palihog daw pa iadto sa clerk no kang sister kang Ma'am Libelita Olingay, siya may clerk sa Kaduawan, papirmahis iya dito o niya pasuwat sa libro sa iglesia kay gikinahanglan ni Pastor Hill kay aron ikasubmit pod ngadto sa conference no. Palihog lang Brother Johnny mainit o kisa may naminaw diya karos kanagahan, pahibaw alang si Brother Johnny nga ingon ni ana ang sitwasyon mga higala. O niya atong mga suki nga naminaw usab dito sa Daan Bantayan no, maayong buntag sa tanan taga Daan Bantayan. Diyos maya labi na diya sa mga Dihito family. Good morning ni Brother Isaw sad ato ng partner sa binhi. So good morning Brother Isaw o sa tanang mga Dihito family diya, tanang mga kaigsunan nato diya, mga kahigalaan, welcome. O niya good morning sa tanang mga Punay family diya sa Daan Bantayan. Ngadto sa mga pamilyas mga Beralis diya sa Lanao no, tanan diyang makaigsunan nato
mga kahigalaan atong gina-welcome sa iyo sa kabuntagon. O pasalamatan nato si Brother John Punay sa iyang sound system diya sa Palisay, Daan Bantayan. Na good morning lang Brother Duming Bunukan, mga Bunukan family. Tanan nato diyang mga pads nato, mga mads nato, mga brad o mga sis, mga friends nato diya sa Daan Bantayan. Tanan diya kaninyo kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa ato nga programa, no? Salamat po sa uban natong makaigsunan sa bisan diin nga dapit nga nagagamit o mga sound system aron lang ma-share ang pulong sa Ginoo. O niya atong pangumusta sa atong tanang makaigsunan kay gila des Paypay, des Nazareth, o niya diri sa Kawit o sa Mahawak. Good morning yung tanan. Good morning sa mga Gulimas sa family des Danglungsod Bidilin, mga De La Cruz family dia. Ato nga gina-welcome ang tanan. O niya mga tigpaminaw nato dias proper sa lungsod sa Medellin, labi na ni Municipal Councilor Raymond Olivar. So good morning ngadtos mga ngadto lang Brother Alex Cañada, Felipe Solera, may buntag niyo po o sa tanan nga taga anunang diha sa Alamintak Norte, welcome ang tanan. O niya atong mga kaigsunan o kahigalaan dirisad sa 108 Medellin. Pasalamatan sa nato si Brother Turbo Pobadura sa iya sad nga sound system nga gigamit no diha sa 108 trumpa gid ang gigamit aron mapalanog ang ato nga programa nga ato sa iyang mga silingan. So thank you kaayo Brother Turbo Pobadura. Salamat kaayo. O atong pangumusta ang atong tanan nga mga kahigalaan o makaigsuunan nga naminaw usab no diri sa Dinis Dayhagon, may buntag sa taga Dayhagon, o niya sa tanang taga Bugo City nga always nagsunod sa atong programa. Welcome ang tanan. O ni ato mga suki nga naminaw usab diri sa Binabag, labi na sa mga Biane family, mga Bersiro, mga Olingay family, atong gina-welcome. Atong pagumustahan si Brother Nelson sa Bersiro, o ba ni Brother Johnny Mainit, mao'y maabtikon diya ka nag-operate karon diya sa Libho. O ni angadto nila Brother Lino, good morning Brother Lino, diya San Antonio. O niya mga suki nato naminaw diya sa Anunang Sur diya sa Norte, o niya diya sa Lapas, atong gina-welcome ang tanan. Og tanan nga taga Kabangkalan, kumusta di ay no nila ni Brother Isagani Aratzia, si ang Scout Ranger na retired Scout Ranger nga naron diha. O niya magpalanog ra na siyang sound system. Sir, may buntag nimo uban sa imong pamilya og mga silinganan nga naminaw karon sa atong programa. Anya, good morning sa mga Lipaw-Paw family diya. Welcome sa atong programa. Onya, tanan diya makaigsunan. Onya, bisan pa man sa mga kaigsunan nato diri sa Baas, sa mga Bisabilia family. Brad Alan, nga ni Sister atos mga Bisabilia family, welcome sa atong programa. Onya, good morning sa Brother Joel Sino, oban siyang family. O niya mga Derder family, atong gina-welcome diha ang tanan nga sakop sa iglesia sa Kabangkalan. O niya atong pangumustahon sa atong mga tigpabinaw diri sa Guadalupe, no? Mayang buntag ngadto sa mga Baldosa family, mga Humawas family. Niya good morning sa mga Munyes family. O niya ngadto sad sa mga Pilayo family. Ano sa pamilya sa ni Pastor Hill Edo Libeyo, maayong buntag niyang tanan. Ano ngadto ni Brother Edsel Disma, maayong buntag ni Mobed, ngadto ni Ma'am Ibing, ni Ma'am Joy, sa tanan diya naminaw diya sa Guadalupe, maayong buntag niyang tanan. Matik paminaw nato diya sa Tagasa, diya sa Marangog, tanan diya kaninyo, labi na sa mga kaigsunan nato diya nga nagsunod. Atong gina-welcome sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. O niya mga suki natong naminaw dis na ilon.
may buntag sa taga na Ilon diya sa Simbuawan or sa Upper na Ilon. So good morning diya niyong tanan, labi na diya sa mga pamilya sa mga Lipon, pamilya ni Brother Nelson, pamilya ni Brother Libby Lipon, o niya nga tos pamilya ni Anhing Jerry Lipon. So tanan diya ni naminaw mga kaigsunan, welcome kamo sa atong programa ug makahigalaan din nagsunod. Ya, good morning sa mga Pioneers family, ngadtos mga pamilya sa mga Rituya, atong gipangamusta ang tanan. Nya may isang buntag ni Brother Johnny Alboro, bro, may buntag nimo. O niya ngadto ni Brother Saliho sad, atong gipangamusta karong buntaga. O niya good morning sad ni Sister Leoning diha sa Nailon. O natong Brother Sisay, may buntag ni bro. Sisay Bulambaw, atong gipangamusta. O niya ngadtos mga pamilya sa mga Bulambaw family, no? Ngadtos mga pamilya sa mga Canales, mga Derder, mga pamilya sa mga Lipon, mga Hilig family, o sa tanan diya kaninyo, welcome sa atong programa. O niya, good morning sa tanan taga Iran, taga atong makaigsunan diri sa New Public Market ng Bugo City. Ya, good morning sa mga Katayas family nga always nagasunod sa programa. Ani ato siyang gipahinumduman ang tanang taga Norte nga kon aduna tay problema mga higala sa atong pananaw, doon tay problema anak baka atong pananaw, gusto tang makakita og klaro kaayo. So ato na nga gipahinumduman nga ay mo kalimot duola ninyo ang Icons Optical Clinic mga higala nga maunay mosulbad sa problema sa atong pananaw na ana nahimutan sa atbang yun sa karaan nga lanbang siyudad sa Bugo ubos sa Gaisano. Makita nimo diha ang clinic, optical clinic nga Icons Optical Clinic. Doula na ninyo, abre na sila gikan sa adlawng Domingo kutob sa adlaw Bernes. Mag-open na sila alas 9 buntag, kutob na po sa alas 5:30 sa hapon. Nasa Libran sa San Remio, kilid yun sa highway at bang sa Friends Warehouse Club sa San Remio. Kanya siya po nagdumala sa optical clinic, siyang mama katong Biraki Lubitania Optical Clinic, no? So pa-check up mo ang iyang pag-check sa atong pananaw. Gamit niya ang computer o manual para ma-sure yun, matagaan tag mga kibido nga gikinahanglan yun sa atong mata aron ta makabasa o makatanaw ngadto sa unahan. So mga higala nga doon ninyo mintras dili pa kayo grabe ang problema sa atong pananaw. O niya tanan natong mga suki nga naminaw dis dool sa DYCM, labi na sa mga pamilara family ngadto sa mga pamilya na Brother Andy Denobal, may buntag ni Ubo oban sa imong papa, imong maigsuon, o niya mga Makipig family, tanan nga taga Pulambato, Don Pedro, kutob sa naabot sa labyog sa atong broadcast karon, atong gina-welcome ang tanan sa ato nga tulumanon. Okay, dili ta magduga higala, magtutasunahan akong hatag ang panahon ni Brother John dihito alang sa dugang pagpangumusta. Humaniya atong basahon ang mga mensahe nga atong na-receive. Well, daghang salamat Brother Levy, mga higala, welcome dinhi sa atong programa kini ang maayong balita. Sa gihapon among itunon ipabati sa inyo usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat sa inyong kanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sulod sa taas-taas na nga mga panahon. Kumusta din ha sa matag oblating, no? Maayong buntag kaninyo, kumusta diya sa Linaw, unya kumusta sa San Isidro, kumusta sa Bilyaba o sa Tibok Ormoc, nga naminaw ning atong programa. Well, atong pamamustahon sad ug pasalamatan ang atong nga mga kaigsunan nga nagadasig sa atong kinabuhi nga mapadayon kini nga programa sa kahinan. Busa kutob sa giabot o sa tanan nga naminaw karon sa atong programa, welcome, and may the Lord God bless us.
Okay, ato ning basahon mahigala ang mga messages. Good morning Kuya Libby og sa tanan diha sa stasyon. Sa tanan usab nga naminaw sa inyong program karon. God bless sa tanan. Salamat sa pagbasa Kuya from Philly Desor. So good morning sa mga Desor family diha sa Dolores Ormoc City. Okay, ato na ning sugdan higala pagtan-aw ang screen. Ato ning basahon ang mga mensahe nga atong nakita dinhi. So niya nag-una gyud si Ma'am Bernice Fernandez. Okay, nani sa Idam sa ron na sa Ida si nani sa Florida, USA karon, no? Thank you so much, ma'am. Registered nurse ni siya dito. Maestra pod. Maestra pod. Ito gini siya gyapon amot asa ni nga profesyon niya ang iyang gigamit ron dito sa Amerika. Apan natong pasalamatan nga wala sa gid siya ay nahikalimot natong itagaan ta niya og panahon nga sa ato nga programa sa radyo, and hoping nga ang Ginoo nagpakamaayo nimo diha og dugang pa. Thank you so much. Okay, padayon ta higalasunahan ato ning tan-awon. Maayong buntag sa inyo tanan diha, prayers ascending and more power sa ato ang program. God bless. So God bless nimo diha ma'am uban sa imong family. Anya salamat pug kaayo, no. So welcome ka og pasalamatan namo ang imong paglantaw karon sa ato nga program sa radio ministry. Anya niya pod si Brother Jix Sumalinog. Good morning ninyo diha Brother Libby og Brother John. Good morning Brother Jix, no, diha sa Dumaguete. O niya po si Noipi Moreno. Ang iyang mensahe, good morning kapaglaom. Maayong pagpaminaw sa kini ang maayong balita. God bless. O niya po si Belinda Lohira Tirana. Ang iyang mensahe, maayong buntag sa tanan. Happy Sunday. God bless you. O niya po si Tudy Kuwabat Dukalang ni ay gipang-send niya nga mga heart. O niya po si dapagid siya mensahe nga maayong buntag sir. So good morning. O niya si Ma'am Bernice ingon siya dinhi, to God be the glory. Good morning diya ma'am. Okay, no, ato ning tan-awon ang mga kahigalaan nato nga nakig-uban sa ato nga programa nining sayo sa kabuntagon. Ato ning tan-awon ang mga nag-like og mga nag-heart sa ato nga programa. Ari una ta sa mga nag-heart sa atong programa, na nag-love sa atong programa, kay ang kining heart yun simbolo mo ni sa love o gugma. Anya niya si Brother John Michael Cinco, Sister Obelin Villaganas Necesario. Oy, Mads, maayong buntag ninyo. Salamat, Mads. Sa hindi ko katuo bitaw, Brother Libing, makahatag na silang panahon nga manood sa itong programa kay dili man sa giniingon nga basta-basta lang ginako nga kaila sila. Kay bao jud og unsa ka busy gini sila silang kinabuhi as a business kanana ang business kanana ang man kini sila magtiayo na pertigyong bisiha girintahan pero kugihan kayo. Salamat nga kuan dili dako mo ni silang negosyo gud unya. Salamat kayo nga ang Ginoo nagapanalangin kaninyo unya padayon tamad sa taliwala sa naglagitom nga mga unos sa kinabuhi sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Never surrender. Okay, ni asad si Maribel Pipito Montana. Ano niya po? Ning pag-umangkon Brother Libin, diya sa Dawis. Kanini ang usanis mga botan pugyud nato nga pag-umangkon. Salamat dai sa inyong pag-view sa atong programa. Kumusta mo diha? Ato po nakita din si Brother Senio Monies Tequilio. Niya si Ivan. Kumusta dong? Miss na gyud ka nako dong dugay-dugay na tangawa makita and hope nga ang kamaturan mo gamot ug manglubas diha sa atong kasing-kasing. Thank you for viewing dong.
Niya po si Ivan Arayco sa Kinatarkan. Niya po si Chris Marie Roseliosa. Niya si Rosa Lalican Iscanio, Marikit Marisa. Day, asa magkaroon day, nauli ka ba diya sa Nazareth? Thank you sa pag-view day. Niya si Noemi Villaganas. Si Ara Jean Moraka Alisan, Jumel Tundag Hiralia. Niya po si RG Moore Vargas Punay Ibanez, Ninya Pearl Diaz, Mercy de la Cruz Curo. Niasad si Luel Nodalo Estrera. Mo ni Antonanes Japan. Oo. Arita sa mga nag-like sa ato nga program niya si Elsie Pitugo, Belinda Lohira Tirana, Ronilo Itang, ang mensahe nga nagdilaab. Si Boss Jimmy ni? Niya po si Tris Jamen Jaime, Ma'am Bernice, Tomailo Linad White. Niya si Gad Binsig, Noype Moreno, Aiza. Niya po si Mari Dualio, Meliods Silasol, Josue Samura, Tiudi Kaubat Dukalang, Jik Sumalinog, og si Brother Elmodam Flores. So as of this time, mauni ang mga nakita nato nga mga kahigalaan nga nagmonitor sa atong programa nya arita speakers nga screen ato ning balikon pagtan-aw ni asad si Ninya Pearl Diaz. Mayong buntag sa inyong programa, Brother Libby, Brother John, from Antonio Cotijo family sa Bantayan Island ni. So may buntag no? Sulangan ba ni? Diha sa tikad ni Brother John. Silingan nila ni Ma'am Yuli Gobi. Nagduol-duol silang balay. Kaya nakagian na mo ilang balay. Padawang dito. Katubang magpatukar termi sa atong programa. As Brother Cotijo. Diha sa tikad Bantayan. Salamat kayo, Sister Ninya Pearl Diaz. Niya po si Brother Jimer Reyes. Good morning, Brother John o Brother Libby og sa tanan nga naminaw. Niya po si Brother Ronilo Itang. Maayong buntag kaninyo, Brother John, Kuya Libby og sa tanang mga kaigsuunan nga naminaw og nagview karon. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo o diha sa Saudi Arabia og sa imong family diri sa La Paz. Thank you kayo. Niya adto ta sa unahan mga higala. Siguro adto na tas pagtubag sa pangutana kay atong time alas 8:09 na inawon mo undang tag mga alas 9:23 Brother John. So na 1 hour kape na to nga discuss karon sa pangutana nga ato nga pagahisgutan dinhi sa ato nga programa. Pero sa dili pa ta magbasa sa pangutana, so ato hangion si Brother John dito alang sa opening prayer. Brother John. Okay, mga igala, magampo kita. Among may gugmaon ug dalangpanan makagagaho may Dios nga naaga sa tronos kita sa mga langit. Itugot mo unta Ginoo nga kini nga programa imong panalanginan din mahimo kining instrumento ngadto sa nagkalain-lain dapit sa kalibutan mapadayag mapasabot ang mga pulong sa kaluwasan. Tuguting ang tanang mga naminaw imong hatagan Ginoo sa giya sa pagsabot nga unta ilang mahangpan ug masabtan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong kabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Tuguti o Dios nga ang tanan nga mga taong naminaw karon may panalangin kini nga moabot diha sa ilang makinabuhi sa ilang paggahin og panahon aron patalinghugan ang imong pulong. Ipakita kanila Ginoo nga ang imong pulong nga gitagaan nila og oras sa pagpaminaw magdala kini og panalangin diha sa ilang kinabuhi.
Daghang salamat sa imong paghatag o pagtuban sa amo nga mga pagampo, pagadawato na mo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, maadto na ta mga higala sa pagtubag sa pangutana. Ni ay pangutana dinhi nga kuan siya. Duha ka pangutana atong tagdon karon kay kuan mo guni. Ay pangutana nga dugay-dugay na sabni ni hangi og gyud nga tubagon sila ang pangutana. Duha ka pangutana atong tagdon karon. Una, ingon siya ni good eves. Sir, pangutana ko sir. Sakto ba ang doktrina nga once save always save? Giluwas kag kausa, luwas na gyud ka. Murag mo ni prinsipyos mga ato makikilaan ng mga Baptist version, no? Once save always save. Siguro naalay ko pud kay daghan pud kay puning Baptist kay dunay Southern Baptist, Anabaptist, Fundamental Baptist, Bethel Baptist, Victory Baptist, Bible Baptist, dunay daghan ka na sila. Kung kini sila nga mga siktahan nagkahiusa ba ni ana nga one save is always save, pero diha gid na magsukad nila nga naluwas ka na sa makausa, luwas ka na gyud. Anya ikaduhang pangutana, ingon ni good PM, ang nag-ila nga Domingo ang adlaw nga igpapahulay, maluwas ba? Muna ikaduha ba John? Ang nag-ila nga Domingo ang adlaw nga igpapahulay, maluwas ba? Okay, at ang higala ang tubag sa mga pangutana nga atong gibasa karon. Niya kamo diha atong mga pinalangga nga mga viewers, mga listener, o naamoy mga tampo, mga dugang tubag sa pangutana. So pwedeng isend ninyo sa number namo ni Brother John. Kaya kani iya TM ni token text ka Brother John niya TM ni akong number. So pili lang mo higala kung asa niyo isend ang inyong mga tampo, or pwede mo ari mo sa comment section na to sa Facebook, no? Mo send mo og mga messages, madugang tubag ba, or kaha na mo'y mga pangutana, or na mo'y mga follow up mga higala. Kaya mga follow up ato nang taga mga instant food nga mga tubag niya ito sang basaw niya si Sister Alma Mahait. Happy morning and maayong adlaw sa tanan. Naminaw, more power, and God bless everyone. So God bless also sa mga pamilyas, mga mahait diha sa Leyte. Okay, salamat sa pag-view, madam. Busy masani sa sila kaayo, Brother Libe, pero mura na sila busy nga ayahay pod nga gihatag sa Ginoo ilang kinabuhi, no? Kumusta mo diha tanan? Okay, no, ato tas pagtubag sa pangutana atong ihatag ang panahon ni Brother John Lehito. Kanya akong tapuson mga higala, Brother John. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Unang pangutana nga okay ra ba na o iyang pagtuo baruganan, one save is always saved. Mahitungod ana okay ra gyud kay na kung sa tanang panahon sa imong kinabuhi nagkinabuhi ka og kaluwasan. Ang problema magud-an na nga naghuna-huna ka kay naluwas ka na sa makausa, luwas ka na lang gyud kay bisag nagbuhat kag dautan, luwas ka na gyud, mao nay dili gid insakto. Kay ngano man ang kaluwasan gud nagkinahanglan na atong kinabuhian. Tanawa ha, sumala sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 13 nagingon, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Karon unsaon man nimo ang pagkaluwas kung dili ka magpadayon sa imong pagpangalagad dinha sa Ginoo. Ang one save is always saved kana lagi kung kanunay ka nga naa nagkinabuhi alang sa kaluwasan. Ang kaluwasan libre, wala nay bayad, gikinahanglan lang nga atong kinabuhian. Gikinahanglan nga ato na nga i-apply sa atong pagkinabuhi matag oras, matag takna, matag adlaw. Kay ngano man bisan og naluwas na ta, unang makita nato nga kita nga luwas na diha sa pagpakamatay ni Ginoong Hesus sa Kalbaryo sa cross. Unsa ni nga kaluwasan? Kaluwasan nato na gikan sa sala.
kay kita god na ulipon ta sa sala sa diha nga nagpakatawo si Ginoong Hesus. Tan-awa ha, sumala sa Juan Kapitulo 3 versikulo 17 nagingon, kay gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman, kundili aron sa pagluwas hinuon sa kalibutan. Busa mao gid ni ang atong hunahunaon ang una nga kaluwasan nga atong naangkon, atong nadawat gikan sa Ginoo pinaagi sa iyaha nga pagpakamatay didto sa Kalbaryo sa cross. Akong balikan ha parang maklaro kay kinigong one saved is always saved, lagi naa ni sa atong mga kaigsuunan nga mga baptist, no? Ang balikon ako ang Mateo 24:13 nagingon, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Handaan nato na. Karon kung wa ka na magkinabuhi sa kaluwasan, wa ka na mulahutay sa imong pagpangalagad, unsaon man nimo ana ang pagkaluwas? Ha, di ba? Karon, balikan gihapon ako parang masulit gyud sa inyong hunahuna. Juan 3:17. Kay gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak aron nga ang tanan nga mosalig kay gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman, kundili aron sa pagluwas hinuon sa kalibutan. So pagluwas katawan, busa kita mga nangaluwas na ta gikan sa kaulipnan sa sala, ha? Ug kay mga luwas mata tungod kay gipakamatyan ta ni Kristo diha sa Kalbaryo sa cross, ang atong hunahunaon nga ang atong manluluwas si Kristo, dili ang ato nga relihiyon. Ha? Tandaan nato na. Karon mga kaigsuonan, ha? Ang kaluwasan nagkinahanglan lang nga atong lahutayan, atong kinabuhian. Sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 versikulo 2 nagingon, tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikahimutan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Tandaan nato na, busa karon ta magkinabuhi alang sa kaluwasan. Pero unsaon nimo paghuna-huna nga one save is always save, nga naay taong igo lang musugod, igo lang mutilaw sa pagpangalagad dinha sa Ginoo, unya tapos ni ana mutalikod siya sa Ginoo. Ha? Ato na nga tandaan. Sumala sa buhat 14, 21 ug 22 nagsulti si San Pablo nga kita musulod sa gingharian sa langit pinaagi sa daghang mga kasakit. Unya karon kung duna nay mga pagsulay ug mga alantuson nga nag-abot sa atong kinabuhi, mubiya man ta diha sa Ginoo. Amo na gingon ni San Pedro, matud pa San Pedro, kini na pamatud-an sama sa iro nga gibalikan niya pagkaon ang iyang sinuka, o sama sa anay tapos siya madigo, mubalik siya sa pagyanang, sa paglunang, meaning mubalik siya siyang pagkadautan. Unya wa magid kay makita sa Biblia nga ang dautan maluwas siya. Kay nganuman kung imong tan-awon sa Biblia, bisan pa gani ang taong nagbuhat og sumas isikilo, bisan pa ang taong nagbuhat og matarong, pero siya mutalikod diha sa Ginoo kadtong iyang mga nabuhat dili nato na pagahinumduman. Meaning nga ang kaluwasan, one save is always save, kung kanunay kang nagkinabuhi alang diha sa kaluwasan. Busa wa tay lain nga makita ug maisip nga makaluwas ug manluluwas si Kristo og dili ang ato nga relihiyon. Ug tungod ni ana mga kaigsuonan, kanang one save is always save. Ha? Huna-huna na sa tao nga bisag nagbuhat siya dautan, maluwas ra gihapon siya, kay mao man ay ilahang pagsuna-huna god o pagsabot. Pero ang tinuod nga pagkasulti mga kaigsuonan, diha sa kaluwasan nagkinahanglan nga ato ng kinabuhian, kay gustos Ginoo nga ang tanan maluwas. Sumala sa nahunang Timoteo kapitulo 2 versikulo 6 nagsulti, og sa 4 nagsulti nga ang Dios nagtinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta. Munay tuyo na nga ang tanan mga luwas, busa kita mga luwas
sa kanunay maluwas ta kung padayon ta nga nagkinabuhi alang sa kaluwasan. Well, kanang mga puntuha kining mga bahina dili kaini kuuton diha sa hunahuna og pagpanabot sa tao, dali ra kaining masabtan. Apan anita niini na pod kining ikaduhang pangutana. Ambot og kanus ata matapos masangko niini nga mga puntuha kining mga isyuha may tungod sa Sabado ug Domingo. Nganuman kay ang uban gud mo insist nga ang Domingo na gyud mao ang adlaw ipapahulay kay maunay pagabanhaw sa atong Ginoo. Kami diri nga nagpasabot og nagsulti ninyo sa kamatuoran mga kaigsunan, dili ingon nga supak mi nga sa adlaw Domingo na banhaw ang atong Ginoo. Tinuod man na kung imong basahon sa The Word of God Translation sa 16:9 nga ang Domingo mao gid na ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Mauna siya. Pero og inyo nasad nga pakapinan sa inyong kaugalingon nga pagsabot tungod kay nabanhaw si Kristo sa adlaw Domingo, Domingo na ang adlaw ipapahulay, dili na po na siya mao. Ang pangutana, ang tao nga nag-ila nga Domingo ang adlaw ipapahulay, maluwas ba? Mga kaigsunan, kami dili may mga judgmental. Dili mi ayaw mi ninyong himua nga maghuhukom mi nga siya maluwas o siya dili maluwas. Pero kung ang Biblia mo'y ato gyud nga basihan, sa gipamulong ni Kristo sumala sa Mateo Kapitulo 7 versikulo 21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasunod sa gingharian sa langit, kundili ang nagtuman sa kabubuton sa akong Amahan nga naa sa langit. Kinsay makasulod sa gingharian sa langit? Kadtong nagtuman sa kabubuton sa Amahan. Karon ang imong gisunod dili man na kabubuton sa Dios. Kanang Domingo dili man na kabubuton sa Dios nga igpapahulay, kay ang igpapahulay sa Dios mauman ang adlaw nga ikapito. Mao nay igpapahulay. Unya kay matud pa ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa Dios ang nagtuman man sa kabubuton sa Dios. Unya karon kung inyong gisupa kay naagin mo sa Domingo kay mao ginay inyong ilhon nga mao ang adlaw ipapahulay, meaning nga wa ninyo gisunod, wa ninyo gituman ang kabubuton sa Dios. O niya pamati iragon ninyo niya, Domingo ba gyud ang gihatag sa Dios nga ipapahulay? Dili. Tanawa sumala sa Ezekiel Kapitulo 20 versikulo 12 dinhi sa The Living Bible nag-ingon siya, and I give them the Sabbath, a day of rest. Tandaan, ug akong ihatag kanila ang igpapahulay, ang adlaw sa pahulay. And I give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Matinaw, klaro, nga ang gisulti nga igpapahulay nga iyas Ginoo nga gihatag niya ngadto sa tao nga maoy pahulayan, every seventh day, dili kay every first day. Kay ang gisulti dinhi og every first day pa ay natural, sakto ka Domingo ang ipapahulay. Pero ang gisulti dinhi every seventh day, maunay adlaw igpapahulay nga gihatag sa Ginoo. Unya pangitaa kuno na ang ikapitong adlaw Domingo di ay nga ang Domingo unang adlaw man na, ang ikapito mao mang Sabado. Padayunan ko ni pagbasa dinhi hisgutan dinhi sumala sa padayon natong basa nag-ingon dinhi, as a symbol between them and me, kalom. Unsa dinhi siya? Timaan, taliwala sa Dios o sa iyang mga katawhan. Mga kaigsuonan, nasayod ba mo kung unsa ka mahinungdanon kini ang timaan? Tanawa, sa kadaghan sa mga tao sa kalibutan karon, ni nunot pod ang pagkadaghan sa relihiyon. Tanaw bagog kag pila na kalibo ang relihiyon karon. Pila na kalibo ang relihiyon karon. Unya kining mga relihiyon na kung imo gining hagpaton pag-ayo, imong tagsa-tagsaon kini pagsusi, pulos man ni nag-angkon nga sila mao'y tinuod, sila mao'y insakto. Pulos ni nag-angkon tinuod sila insakto. Pulos ni nag-angkon nga sila ang katawhan sa Dios.
dili man na pwede nga kutob ra ka sa pag-angkon-angkon. Karon unsaon man nimo pagsiguro nga ikaw nangin katawhan sa Dios, kanang pundok nga imong gipasakupan maila mong iya sa Dios. Tanawa matud ba dinhi as a symbol between them and me. So ang Dios dunay timaan. Kamo labi na kanang naas mga bukid-bukid. Mamuhi magid mo kabaw, kanding. Unya kanang baka, kabayo, mao man sagad gyud dinha sa bukid. Pero ang common gyud kayo nga manok gyud. Ug unya nasayod mo nga ang manok magkapareha og balhibo. Magkapareha ginag balhibo ang manok. Unya pulos man na mga buhi ng inyong mga manok diha. Magsagol-sagol man na ang mga manok. Aron sa pagsiguro kanang manuka imo gyud nang butangan og timaan. So magsagol na sila, pareha manok, pareha og balhibo, pero mailhan nimo ang imo tungod kay naamay imong timaan. Tandaan nato na imong timaan. Sa samang pagkaagi, ang mga tao karon sa kalibutan hilabihan daghanan ng nanindog na marog nga mga relihiyon. Pulos man ni nag-alagad og Ginoo. Pero ang iya sa Ginoo imong mailhan pinaagi sa timaan. Unsay timaan sa Dios ang adlawng ikapito, iyang adlawng ipapahulay. Kung ang Dios dunay timaan sa iyang mga katawhan kining adlawng ikapito, adlawng Sabado, dili unang adlaw nga maong Domingo. Unsa man gyud ang naabot sa imong hunahuna nganuman nga nagdumili ka man sa pagdawat sa timaan sa Dios sa iyang katawhan. Tandaan nimo na nganong imo magdumilian. Nag-ingon dinhi ang Ginoo as a symbol between them and me, to remind them that it is I the Lord, aron sa pagpahinumdum kanila. So kining adlawng ipapahulay aduna kini pagpahinumdum sa Ginoo nato. Unya nag-ingon dinhi matud pa, it is I the Lord, it is I the Lord who sanctifies them. Ako ang Diyos nga nagabalaan kanila. Nagingon pa din that they are truly my people. Tanaw og sila mahimo nga akong mga katawhan. Karon gisulti man na sa Ginoo, iya man na sa iya man ang baba nagagikan nga matud pa niya that they are truly my people. Kinsa ang tinuod niyang mga katawhan? Ang gihatagan sa adlawng ipapahulay. Unsang adlaw? Ikapito, Sabado, dili ang unang adlaw nga mao ang Domingo. Karon sa mga rason ba nga matud pa maluwas ba diay ang nag-ila sa Domingo nga ipapahulay? Sa gikaingon ko na kami dili may mga judgmental, ayaw lang pud mi ninyo himo ang maghuhukom kundi ang amo ra gyud ang pagpasabot sa pulong sa Dios. Karon niya nasayod na mo sa makadaghan ng higayon ato gyud ning gihisgutan sa kanginan kaysa makadagang higayon gipangutana man sad ni og nasabtan na gid ninyo sa mga nagsigig paminaw maliban lang sa bag-o pang nagsunod sa atong programa. Karon niya nasayod na ta nga kanang Sabado iyas Ginoo, kanang Domingo iya sa tao. Unya si Kristo namulong man nga ang makasulod sa gingharian sa langit kadtong nagtuman sa kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Lagi kay Domingo man ang imong giilang ipapahulay, maubagyod na ang kabubuton sa Amahan nga naa sa langit. Mga kaigsunan, masayon lang ang pag-ila ug ang pagsabot sa kamatuoran. Unya, kung atong basahon gyud dinha, klaro man gyud kaayo na nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman. Busa, kamo nalay maghunahuna, magmamalandong, mutuman ba mo kay ang makasulod sa gingharian sa langit, kadtumang nagtuman. Ngani, dunay gisulti din ni Kristo, balikan ako dunay gisulti ni Propeta Isaias. Tanawa, balikan kus manok, parihag balhibo, parihag, kuhan lagi, kulor, tanan, parihag. Pero mailan ni mo gyud gyapon bisang nagsagulay na sila tungod kay naa kay timaan. Sa karong panahon na, tanan tao, pulos Diyos nun. Ngano man, nagampo, nagsimba, nag-alagad sa Ginoo, pero mailan mo ang iyas Ginoo. Ngano man, ang iyas Ginoo dunay timaan. Ang pangutana, kanang naa ni mo ron, mauna ang timaan sa Ginoo?
O niya, pamatiin ni ang Isaias 23, kini ni ang 29, no? Isaias 29:13 kung unsay gisulti dinhi sa 29:13. Akong basaw na. Og ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako, og pinaagi sa ilang baba, og pinaagi sa ilang mga ngabil na nagpasidungog kanako, apan gipahilayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako, og ang ilang kahadlok kanako mao ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Pamalandunga kuno higala kining mga pagkasultiha. Tanaw ang Ginoo miingon, ingon nga kini nga katawhan nagapaduol kanako, og pinaagi silang baba, og pinaagi silang mga ngabil na nagpasidungog kanako. Tanaw ang ilang gipasidunggan sa ilang baba og mga ngabil, ang ilang gipasidunggan ang Dios. Pero unsa may nakalahi magud-ani, ipadayon natog basa, nagingon dinhi. Nagingon dinhi. Apan, so naagi apan, na diferensya gyud. Apan gipahilayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Nalayo ra, pinaagi silang baba o ngabil na nagdaig sa Dios, pero apan gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako. Ngano man nagingon dinhi, matud pa, og ang ilang kahadlok kanako mao ang usa ka sugo sa mga tao nga gitudlo kanila. Tinuod kini sila Dios nun. Tunuod ni sila sigig simba, tinuod ni nangalagad sa Ginoo. Sa baba nila og ngabil gidaig og gipasidunggan ng Ginoo, pero matud pa nalayo ang ilang kasing-kasing nako. Ngano man ang ilang pagkahadlok nako mao ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. So sa laktod pagkasulti karong panahona, daghan nga mga pagpangalagad sa Ginoo, pero duha lang ang pilian, igpapahulay nga iya sa Dios o kanang igpapahulay nga iya sa tao nga mao ang Domingo. Higala, salamat gyud niining pangutanaha nga nakaapaabli ni sa hunahuna sa daghan nga mga naminaw karon. Na nagpasidungog sila sa Ginoo pires ng baba o ngabil, pero nalayo ra ang ilang kasing-kasing. Kay ang ilang pagkahadlok sa Ginoo mao man ang usa ka sugo sa mga tao nga gikatudlo kanila, og maoy hinungdan nga bisan sa ilang pagampo, bisan sa ilang pagsimba, ilang pagpangalagad sa Ginoo, wa gid na ilhas Ginoo. Ngano man ang ilang gisunod ang sugo mas tao, dili man iyas kuno naagog ka ang iyas Ginoo gitalikdan, unya ang iya hinuos tao mo'y gisunod. Mo'y gisunod karon niya atong naruhon ni sa ilang pagampo, taliwala sa ilang pagsupak kay imbis Sabado, Domingo, kana nga pagampo nahimuot ba ang Dios ana? Pamatii ko no sa Proverbio 28:9. Kadtong nagpalingog-lingog sa ilang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang iyang pagampo maoy usa ka dulong-tanan. Naawa lang ka, nagampo na. Pero kay nagpalingog-lingog sa kasuguan sa Ginoo, hibaw Sabado arig Domingo, palingog-lingog man na. Bisan pa ang iyang pagampo may usa ka dulong-tanan. Meaning nga dili gyud tanan nga mga pagampo gikahimuot diha sa Ginoo, og sa Tagalog pa nagiging kaaya-aya at kalugod-lugod sa kalooban ng Dios. Dili ayaw kumpiyansa diha tungod kay nagampo ka sa Ginoo, nagunahuna kang insakto na ka. Unya sa imong pagampo sa Ginoo gisupak nimo gisugo sa Ginoo, ang gisugo sa Sabado niyang imo Domingo, nya nagunahuna ka kanang pagampuan nimo nahimuot ang Ginoo, wa dulong-tanan kana. Nya tan-awa sa Marcos 7:7 ug 8. Klaro gyud kay ning mga puntuhan nagingon. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Kana ganing pulong kawang, meaning wala ikapuslanan. Kumusta naman ang imong efforts? Usahay mag overnight prayer mo. Munas ginaw mapagaw ka na gyud mawad-an kag tingog tibok gabi nagkuan mo overnight prayer na amo gipangayo sa Ginoo, unya mag-unsa man lang na nga wa man day na kinahanglanas Ginoo pagampo ag pagsimba. Ang gisulti kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Sanglit ila mang gipanudlo o gipakadoktrina ang mga pagtulunan nga iya lang sa tao.
daghan rong nangalagad sa Ginoo, daghang nagsimba sa Ginoo, daghang nagampo sa Ginoo. Ang ilang gisunod dili ang iyas Ginoo kundi ang iya sa tao. Unya karon kay naa naman mo sa adlawng Domingo, wa naman mo sa Sabado. Ang pangutana husto mo tan-aw ra gud sa City 8 nagingon inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong gibilin. Inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong gihawiran. Kanang pulong gihawiran gigunitan magyud ang mga pagtulunan nga iya lamang sa tao. Tan-awa ugwa ba di ninyo biya ini yes Ginoo kaning Sabado kay naa mo Domingo. Mga kaigsunan mamalandong baya mo. Kay ang gisulti sa Biblia nga ang Dios dunay timaan sa iyang katawhan ug ang timaan gihatag mauman ang adlaw Sabado. Karon ang pangutana, ang taong nag-ila nga ang Domingo ang idlaw pahulay maluwas ba? Dili gyud miniana maghukom kung maluwas ba o dili, pero sabta ang gisulti sa Biblia nga ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman sa kabubuton sa mahan. Nan gituman ba din mo kabubuton sa Dios imo mo nagisupak nganong naa magikag Domingo nga dili man na mo ipapahulay nga ipabalaan sa Ginoo sa tao. Nawa karon ya. Kung atong tan-aw ra gud dinhi, pamatiir gud ninyo magbasa ta og mga dugang mga kasayuran mahitungod sa aning puntuha. Nganong nahitabo man gyud ba nga ang gihatag sa Ginoo nga ipapahulay mauman ang Sabado ug nganong nahitabo man gyud nga ang kadaghanan ni mas Domingo karon pamatiaw usa ninyo ang gihisgutan sa Mateo City 13 ug 14 daghan ang musulod subay sa dalan sa kalaglagan o pan ang dalan sa kaluwasan sigpit hiktin jutay rang nakatultol tawas kadaghan sa pundok ron kadaghan sa relihiyon di ba nagpunsisok des Domingo unya niya daghan magirong mga listener nato nga wa ka paminaw ros ato nganuman tuas pagsimba na may maminaw nato pero dili Sabbath keeper mga Sabbath breaker sila yung mga Sunday keeper wa maron sila paminaw sa atong programa sa radyo kay magsimba maron pero ni ang mga kaigsunan ang gihisgutan dinhi kung unsa magidning hitabuan ni ay challenge sumala dinhi sa pamantalang opisyal ni Cardinal Gibbons sa issue ni adtong September 23, 1893. Pamatiin ninyo akong basahon. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant by virtue of her divine mission changed the day from Saturday to Sunday. So kung imong tan-awon nganong nahitabo gyud nga naa ang Domingo tungod kay ang simbahang Katoliko wala usay nang ka wala pa mga usa ka libo pa awa pang usa ka libo ka mga katuigan naga-exist ang Protestante pinaagi sa balaan nga katuyuan giusab ang Sabado ngadto Domingo o mao na nga dunay igpapahulay Domingo kay ila man giusab so meaning nga sila nahimong Sabbath breaker o karon nahimo silang Sunday keeper nagbantay sila sa inusab na nga adlaw nga mao ang Domingo. Nasayod ka ba nga ang Domingo mao nay giila nga Dios sa mga pagano o sa laktod pagkasulti nag-celebrate ka nagsaludo ka dili sa Dios nga nagabuhat sa langit ug sa yuta kundi sa Dios sa mga pagano nga mao ang adlaw mo nang gitog Sunday adlaw sa adlaw unya ni apay pamahayag pa dinhi matud pa dinhi sa The Faith of Our Father speech 111 sa 16th edition sa 1880 pamatiin ni you may read the Bible from Genesis to Revelation makabasa ka ba sa Biblia gikan sa Henesis ngadto sa Pinadayag and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday ug wa gyud kay makaplagan nga nag-inusara nga naghatag og katungod nga ipabalaan ang Domingo kadayon na nakugbasa ningon the scriptures enforce the religious observance of Saturday a day which we Catholic never sanctify. Jim Cardinal Gibbons, The Faith of Our Fathers, sa page 111, 16th edition, 1880. Huna-huna ako ka. Kinsa man di ay ning Domingong ipapaulas, iya na si bang Katoliko. Daghan, yung kaig sumusunod ang Katoliko kaysa Ginoo.
tanawag asa-asa kaning mga punduka. Kasagaran na as Domingo ngano man. Kinsa may gisunod na Ginoo ba? Dili ang simbahang Katoliko. Mao'y gisunod. Unya kun ato pagyud ni nga tan-awon pagyud dinhi og dugang naay padasig kini bang maghatag kaganig reward sama sa taong wanted ang makakita ni ana mo kuan gyud mo sumbong gyud ngano man tungod kay ilaha man nga giapas ang reward. So dinhi sa ato dunay reward ato ni basahon. Dunay reward nga kung atong tan-awon dinhi aron pagpadasig gibunta nga dunay makatudlo nga tao sa Biblia nga Domingo ang igpapahulay. Nagingon sa dinhi sa kini ang P. in Wright CESR in a lecture at Hartford, Kansas sa February 18, 1854. Mamatian ninyo niya. Nagingon, I have repeatedly offered $1,000, no? Akong balikon ang akong gitanyag nga $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone, kung dunay usa nga makapamatuod kanako gikan ra gyud sa Biblia that I am bound to keep Sunday holy, nga makaplagan nga ang Domingo mao ang adlaw nga balaan. Dinhi, there is no such law in the Bible. Wa gyud sugo niini diha sa Biblia, meaning nga ang simbahang Katoliko dili inosintis kamatuoran, nahibaw na, pero ngano man gyud nga ila mangin nagpadayon kay naa sila'y ilang kaugalingong igpapahulay nga mauman ang adlaw sa adlaw. So nag-ingo dinhi matud pa nga there is no such law in the Bible. Wala man gisugo ni in this Biblia. Sunod ang yun, it is a law of the Holy Catholic Church alone. Balaod lang yun ni sa Iglesia Katolika. Tanawa, ang Domingo balaod sa Iglesia Katolika, busa nangalagad tuod mos Ginoo, nagsimba Ginoo, pero inyong gisunod ang iya sa tao, dili ang iya sa Dios. Unya nag-ingon dinhi matud pa, there is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, ang Biblia nag-ingon, so tagailang kon yung pabor nga ako ni hubaron ni gala kay naay mga bata na maminaw. Matud pa nga kanana ang matud pa, the Bible says, ang Biblia nag-ingon, remember the Sabbath day to keep it holy. Hinumduman mo ang adlaw nga Sabado aron sa pagbalaan ni. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep the holy first day of the week. Mao ni ang gisulti dinhi. Ang Biblia nagaingon, hinumduman mo ang adlaw Sabado pagbalaan nini. Og ang simbahang Katoliko magaingon, wala gayoy balaan nga gahom nga nag-usab sa Sabado ngadto sa Domingo nga pabantayan ang unang adlaw sa semana. Mao ni ang gisgutan dinhi. Wah, unya ngano man gyud nga nahimo man gyud nga hilabihan man gyud gahia sa salabutan sa uban natong mga kagalaan nga iya man lang gid ni sa tao, dili man ni iya sa Ginoo. Unya kanya ara gid kung ato ning basahon pagud pamatiin na gid ninyo ni. Kani gisgutan dinhi sa D.M. Conright, Tabernacle of Lectures and page 76 until 83. Nag-ingon din the observance of Sunday introduced as a holiday or festival gradually assume more important as arrival of God Sabbath until by the influx of half-converted pagans into the church. Kaklaro ani natin na pagkasulti ha. Unya kung imo pang basahon dinhi, nag-ingo dinhi the Sabbath is commanded to keep on the seventh day. It could not be kept on any other day. Ang Ginoo di na mao ning gisulti it could not be kept on Sunday other day. To observe the first day of the week or the fourth is not to observe Sabbath. It was the last day of the week after 6 days of work that was to be kept holy. The observance of no other day would fulfill
the law. Mao ni ang gihisgutan. Mga kaigsuonan, kining Domingo inyo na ning nasabtan sa kanunay nagsunod sa atong programa. Panalang sa mga kabag-uhan pa, aw wa paghihapon mo nang padayon ra gihapon sila nga nagsigig pangutana. But remember, nagsulti, Sunday is not a Sabbath day of the Lord. Mauni ang adlaw ipapahulay nga iya sa tao, pero dili ang iya sa Ginoo. Timani, ang timan nga gihatag sa Ginoo alang siya mga katawhan, mao ang adlaw nga Sabado, dili ang adlaw Domingo. Karon, kamo na lang ang mujudge, kamo na lang ang muhukom kung ang tao maluwas ba sa iyang pag-ila nga ang Domingo mao ang adlaw igpapahulay nga wa man na isulti sa Biblia nga ang tao mao ang magpahulay sa adlaw nga Domingo, kay Sabado ang gisugo sa Ginoo. Ug kay Sabado man ang gisugo sa Ginoo, ang pangutana nganong naa man kas Domingo? Ang gisugutan sa Isaias 39 nagingon, kay kini nga mga katawhan masinupakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Ang gisulti unsa? Mga masinupakon. Mo na karong panahon na daghan naging masinupakon nganuman kay ang ilang gibantayan Domingo dili hinuon ang adlaw Sabado. Higala daghang kaayong salamat sa imong pagpaminaw. Si Brother Libby maghatag og dugang pa nga pagpasantop ni mga bahina, Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tanawon mga higala. Atong nakita dinhi si Oscar Liamorin sa Mabulini silingan nato ni. Good morning Brother John o Brother Libby o sa tanang mga taga paminaw. Maayong buntag sa tanan. Salamat. Salamat kay Dong Oscar Liamorin. No? Good morning yung tanan diya sa Mabuli o welcome kamo higala sa Tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato ning dalikatan pagtan-aw ang pikas nga screen. Okay. Ato ning tanawon. Karon taw-taw tigala ato ning tanawon. Nya moadto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga ato nga gitagaan og pagtagad karon. So nasabtan niyo higala kung unsa ang bot ipasabot, no? Ang atong makigalaan do na sila doktrinang uban. Giluwas ka nagkaisa, luwas na jud ka. Mana sila? Tuo ka, luwas na jud. Bisan pa og magbuhat og daotan, sanglit luwas naman ka, maluwas jud ka. Di sana mosakar mahigala. Pananglitan usa ka tawo na anang punduka, luwas na. Naluwas siya. Mahigala o niya. Human niya na ning backslide siya. Wa na siya magkinabuhi. Nga uyon sa kabutos Ginoo. Luwas gihapon siya. Adili ay. Ang tao hukman ra ba sumala sa iyang mga nabuhat siyang lawas. Maayo kung daotan. Manahinungdan bitaw gi-advisean ta sa diha nga mituo ta kang Kristo, midawat ta kang Kristo nga atong manluwas. Tinuod na luwas ta gikan sa silot sa atong mga sala. Naluwas ta gikan sa silot sa atong mga sala. Diha na ta kang Kristo. O niya, sa diha nga nag-alagad na kunoy kus Ginoo, aron maluwas ta sa adlaw siyang paghukom. Ang atong buhaton mulahutay ta kay sa Mateo 24:13. Si Ginoo mismo nagingon, apan ang mulahutay hangtod sa katapusan mauray maluwas. So di mulahutay maluwas di. Di mo sakar ang one save only save. Kay og di mulahutay sa pag-alagad sa Ginoo, mo surrender siya, dili malawas. Gani ang gisultis Biblia nga kadtong tao nga nanaunta kang Kristo kaniya naluwas na unta siya, pero wa siya magbantay sugo,
di gyapon na maluwas sa daws katapusan kay sa unang Korinto 6:9 ug 10 ang 10 sigalan ay puson gisgutan diha tanan nga malinapason sa balaod dili makasulod sa ginharian sa langit. Biya nang sa pag-alagad si Ginoo pero ning biya siya o niya nagpadayon siya sa pagpakasala. Manaingos Biblia nga iya po sa yawa sa unang Juan 3 versikulo 8. So, liligid mo sa kano, ang one saved, always saved. Kaya kung di ta mo lahutay, di kita maluwas. Gawas og ning lahutay ta sa pag-alagad si Ginoo. O niya, hangtod sa pagbalik niya o hangtod sa nabugtuan tas kinabuhi, siguradong maluwas ta inigbalik sa atong Ginoo. Pero ning undang ta pag-alagad si Ginoo, lisod higalang maluwas. Mabuto ni hinungdan ka ng atong mabasa sa Pinadayag Kapitulo 3 anya versikulo 11. Nag-ingon din si Apostol Juan sa iyang sulat, matod pa ni Ginosos, muanha na ako sa dili madugay. Kupti pag-ayo ang imong nabatunan, aron walay makaagaw sa imong purong-purong. Nagsulti sa sulat ni San Juan, nagsulti si Ginosos nang siya muanha na ako sa dili madugay. So hapit na mubalik atong Ginoo. O niya, uso tambag niya aron ta makauban sa pagbalik ni Ginosos. Ang tambag ni Ginosos, ingon din kupti pag-ayo ang imong nabatunan, ang pagtuo bang imong nabatunan, aron walay makaagaw sa imong purong-purong. Nari mo agaw higala. Munang one save, always save, di gina mo sakar. Kay agawon, magpaagaw ta atong ipaagaw ang purong-purong. Kita ginas Ginoo, natay purong-purong. Di ta maluwas. So ni ang mga tambag, kung unsay atong buhaton aron sa dihang naluwas ta, maluwas ta sa pagbalik ni Ginosos. Ang atong buhaton, kuptan nato pag-ayo ang atong pagtuo hangtod sa pagbalik ni Kristo. O niya, mulahutay ta sa pag-alagad sa Ginoo gikan karon hangtod sa pagpadayag sa atong Ginoo. Neta itong basahon nga tambag sa Ginoo sa Hebrehanon 10:25, sa dili pagbiya sa atong panagtigom, ingon sa ginabuhat sa pipila. Sa luwas ka na, dili ka pabiyaon sa panagtigom. Kanunay kang mo tigom mo adto sa mga katiguman di simbahan. So nagpasabot na nga watay undang-undang sa pag-alagad si Ginoo. Padayon ta di ta mubuwag sa panagkatigom. Na fellowship ba? Simba ta kanunay. O niya ingon ang Ginoo dinhi nga sa dili pagbuhat, sa dili pagbiya sa atong panagtigom, ingon sa ginabuhat sa pipila, hinunua sa pagdasig sa usag-usa, ug ilabi na gayud nga makita ninyo ngang adlaw sa paghukom nagakahiduol na. Kinahanglan magdinasigay ta aron makalahutay ta sa pag-alagad si Ginoo, kay ang adlaw sa paghukom matod pa sa Hebrehanon duol na. Handom si Ginoo nga sa adlaw siyang paghukom makaplagan ta higala nga naglahutay sa pag-alagad sa Ginoo hangtod ni anang panahona. Muna nga kami diri wa mi nagdoktrina anang doktrina nga one save, always save. Balik ko na to tungod kay ang tao nga naluwas na sa silot siya masala, unya ning balik siya pagpakasala, unsa o niya pagkaluwas sa pagbalik sa atong Ginoo. Akianitas isa ka pangutana
nga gisgutan ang pangutana higala nga matod pa ang nag-ila kuno nga Domingo ang adlaw nga igpapahulay maluwas ba? Maluwas mga higala oy. Basta di na kamo ila nga Domingo ay igpapahulay. Munang atong buhaton, studihan gyud nato ang Bible ug ayo kung unsay gisultis Biblia. Kay ang kaluwasan mga higala giandam nas Ginoo alang natong tanan, gi-offer nas Ginoo para natong tanan. Nya naghatag siya kondisyon nga atong buhaton aron ta maluwas, musunod ta kung unsay iyang instruction kanato. Pangutana, subay ba na sa instruction sa Ginoo nga ang Domingo nga giilas kadaghanan igpapahulay mo'y atong ilhon? Nabatay mabasa ana nga ang Dios nagsugo kanato nga Domingo ang adlaw igpapahulay ug Domingo atong ilhon? Wala gyud tay mabasa mahigala. Kay bisan si Cardinal Gibbons sa The Faith of Our Fathers, nagpamatuod siya. Ang iyang pagpamatuod mahimo nga atong basahon ang Biblia gikan sa Henesis bot ipasabot sinugdanang libro sa Biblia. Gikan sa Genesis paingon sa Revelation or pinadayag. Wa gyud tay maagian mabasahan nga bisag usa na lang kalinya nga nagpamatuod nga ang Domingo maoy adlaw nga balaan. Ingunit sa unahan, ang Biblia hinoon nagsugo kanato sa pagbalaan sa adlaw nga Sabado nga kitang mga Catholic wala nagabalaan ini. So gipadayag niya iyang gisurat sa libro nga The Faith of Our Fathers, sa iyang libro, ang iyang pagpamatuod nga ang Domingo nga giilas kadaghanan nga adlaw balaan, adlaw gapahulay, dili mabasahan sa Biblia mahikala. Dili mabasahan og wala gisab isugo sa Ginoo. O gipamatuod ni Cardinal Gibbons nga ang Biblia nagsugo kanato. O iyan ang testimony. Ang Biblia ingon siya nagpugos kanato sa pagbalaan sa adlaw Sabado. Apan kitang mga Katoliko wala nagabantay nini. So nagpamatuod siya na sa Biblia. So kung nag-ilata nga ang Biblia mao'y guide nato sa atong pagkakristohanon aron ta maluwas pagbalik ni Kristo, na ato ni nga dawaton ang nias Biblia. Guide ko ni o ang naas Biblia gibutang di higala ang gisugo sa Ginoo nato dili Domingo adlaw nga Sabado mga higala. Pag ilan ako nga Domingo adlaw nga igpapahulay, sa ato paggilapas na akong adlaw Sabado, kay ang Domingo may akong giilang igpapahulay, lapas ko sa lang Sabado kay wa na ko na dawata og ilha kanang adlaw. Adto po ta masango sa unang dito sa Santiago 2 versikulo 10 nga ang mabasa diha matod pa sulat ni Santiago, ang nagabantay og usa ka sugo ang nagalapas og usa ka sugo gikan sa balaod. Ten commandments gibantayan nimo. Naglapas kag usa ka sugo gikan sa balaod. Ingon ang Biblia, nahimo kang malapason sa tanan niini. So gipasabot higala, lapas ko usa, sama ra akong gilapas ang tanan. Ang akong giila, di man ang gipailas Ginoo. Unsa may gipailas Ginoo? Adlaw Sabado. Tanawa dinhi ang Exodo 20 versikulo 8. Ang unsay gipailas Ginoo, unsay sugos Ginoo stoa.
sa atong mabasa sa maong teksto, gayon ang Bible higala, hinumdumi nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay. Sa unom ka adlaw magabuhat ka, buhata ang tanan nga buluhaton nimo. Apad sa ikapito ka adlaw nga mao ang adlaw nga ipapahulay. Ingon na Ginoo nga balaan kining adlaw alang sa atong Dios ang ikapitong adlaw. Niining adlaw dili ka magbuhat. Muna instructions Ginoo. Nagpasabot nga maunay atong ilhon kay muna gi-introduce sa Biblia. O atong basa ng 11 kay sa unom ka adlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan, ang yuta, ang dagat ug ang tinubdan sa tubig. Ug mapahulay sa ikapito ka adlaw. Tungod niini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun misantos kaniya. So niya dinhi ato nabasa ang gipaila sa Dios o gisugo sa Dios kanato nga igpapahulay higala mao ang adlaw sa Sabado. Muni atong ilhon, dili kay ang Domingo atong ilhon. Ang ilhon nato ang adlaw ikapito adlaw Sabado nga mao igpapahulay. Ug naingon ang Ezekiel 20 versikulo 12, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw igpapahulay aron kini mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo aron kamo makaila. Matapos 20, aron ko makaila nga ako mao ang inyong Dios. So gipasabot higala ang tinuod di ay nga nakailag Dios ang nagbantay sa adlaw Sabado. Kay ilhanan din na nga kung imong gibantayan ang adlaw Sabado nga may gipailas Ginoo sa Biblia, mausay atong giila nga ipapahulay. Ang Biblia nagsulti, nakaila ka sa matuod nga Dios. Sublain ang adlaw kung giila, dili ko tinuod nakailag Dios. Kay ang pagbantay sa ipapahulay, mauni gibasihan suma sa bersikulo nga makailata nga to kaniya nga atong Dios. Pero guwa na to ni bantay kani ipapahulay nga gihatag sa Ginoo, dili ta tinuod nakaila sa matuod nga Dios mahigala. So maluwas ka ha ang wa mo ila sa gipailas Ginoo. Sa Marcos 2:27 ang gisulti sa Biblia, ang adlaw igpapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao. Gibuhatan tas Ginoo igpapahulay. Unya wa na to ilhana, wa na to dawata. Unsaon ako sa pagkaluwas. So dapat ang binuhat si Ginoo ang igpapahulay mao nay atong ilhon ug mo nay atong dawaton. Gibuhatan tas Ginoo higala aron di na ta magbuhat og ato nga igpapahulay. Nanay binuhat si Ginoo. Unya sa Ezekiel 20:12, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw ipahulay. Ang adlaw ipahulay sa Sabado man. Hinatag nas Ginoo higala. Ang naghatag ana ang Dios og siya say nagbuhat ni anang adlaw nga igpapahulay. So dapat muna atong ilhon, dawato na to ang hinatag sa Dios. Pangutana, kinsa may naghatag nato anang Domingo nga atong giila nga igpapahulay? Kay ang hinatag sa Dios na nabasa sa Sabado man. Kinsa may naghatag anang Domingo? Kay siga nag-Gibbons nagsulti man nga di mabasa sa Biblia ang adlaw Domingo igpapahulay. Ang mabasa ang Sabado no igpapahulay. Mao'y mabasa sa Biblia. Kinsa may naghatag ana? Wa man di na isugos Ginoo. Wa na ipailas Ginoo, wa na ihatag Ginoo. Dili ang Dios nagbuhat ana. Kay ang sugo sa Ginoo ngan hinato may tungod sa Domingo.
Ingon siya sa Exodo 29, sa unom kaadlaw magbuhat ka. Part na sa unom kaadlaw ang Domingo kay first day of the week ang adlaw ng Domingo higala. First day ang ikaunom nga adlaw Friday. Ug ang sugos Ginoo unom kaadlaw magbuhat ka, buhata ang imong buluhaton. Ang sugo sa Dios mahitungod sa Domingo dili kay sa pagpahulay kundi sa pagtrabaho. Sinugdanan nga adlaw sa buhat higala sulod sa unom ka adlaw. Sinugdanan na siya. Unya mauna na itong giila nga ipapahulay nga wa mo na ipailas Ginoo. Ang gipailas Ginoo nga ipapahulay hinatag si Ginoo. Unya binuhat si Ginoo ang adlaw ng Sabado. Unya naingon pa si Ginoo gibuhat kini sa Dios alang sa tawo, dili kay para lang sa mga Hudyo kundi para sa tao mga higala. Kaya daghan mga tarungan maingon nga ang ipapahulay alang lamang sa mga Hudyo. O daghang maingon na alang sa mga Hudyo. Kita Pilipino di man ta Hudyo at labot ana. Yan na amo na gisulti mo sa Biblia si Ginoo mismo sa pag-anhin niya miingon siya ang adlaw ipahulay gibuhat kini alang sa tao. Nganong di man ta na sabton? Nganong supakon ta man na nga gitinaw maginusos ang Dios nagbuhat ana pero gibuhat gani ikapahulay para gyud nato bahigala tao. Kay para lang sa mga Hudyo nag-ingon unta ato mabasa nga alang pahulay gibuhat kini alang lamang sa mga Hudyo. Pero gibuhat alang sa tao, general term, anthropos sa Griego, sa ito pa, kitang mga Pilipino, dili ta exempted sa pagbantay higala sa adlaw nga ipapahulay. Binuhat og hinatag sa Dios o niyang adlaw pahulay nga imong gibantayan, ilhanan kini nga ikaw tao sa Dios o niya ilhanan kini nga ikaw tinuod nakaila sa Dios tungod kay miila ka man nga igpapahulay iyas Ginoo dili ang adlaw Domingo. So ang akong pangutana kinsa man di ay nag-introduce ana kay dinhi sa bagong tugon na amay 8 ka bersikulo nga naghisgot og unang adlaw semana. Pero sa 8 ka mga bersikulo wa gyud tay mabasa nga dunay usa sa 8 nga nag-ingon ang Dios nga Domingo na ang adlaw igpapahulay. Wa tay mabasa na sa 8 ka bersikulo. So kay wa may mabasa do na bay niangkon og nagpamatuod nga sila maoy responsable sa pag-usab sa adlaw sa Sabado Domingo. Matod pa sa atong mabasa sa The Faith of Our Fathers sa page 111. Arita sa The Convert Catechism of Catholic Doctrine. Unsa may atong mabasa sa The Convert Catechism of Catholic Doctrine? Kanya sa second edition 1910 page 50. Muni atong mabasa which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Gituganan ta nining katisismo sa Roman Catholic Church. Ang mabasa dinhi sa page 50 which is or unsa man ang adlaw igpapahulay ilang giansiran Saturday is the Sabbath day. Pamatuda sa libro pero maminaw usay kos mga pamahayag sa uban nga Catholic defender dili mo tuo nga Sabado yung ipahulay des Biblia. Kay ila yung himuon nga igpapahulay ang Domingo. Sila rin maghimo-himo ana. Pero ang tubag sa ilang libro, ilang pagtulunan, ilang doktrina higala, ilang katisismo. Sa ilang pangutana, sila raman po nagtubag sa ilang libro. Ingon ini nga Saturday is the Sabbath day. Gitugan ng tinuod. Ang Saturday di ay
mao ang adlaw gipahulay sa Ginoo. Nya sunod pangutana, why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong Domingo man lagi ang atong giila nga pahulayan, inay ang adlaw Sabado. Ang ilang tubag mao ni, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. So, matinaw kahigala ang atong nabasa nga matod pa, atong gibantayan ang Domingo inay ang adlaw Saturday. Tungod kay ang Catholic Church sa Concilios Laodicea AD 336 atong gibalhin ang pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadtos adlaw Domingo. So niagay personal nga admission sa ilang libro nga matod pa dinhi atong gibantayan ang Domingo og dili ang adlaw Sabado tungod kay ang Catholic Church sa Concilios Laodicea atong tuig 336 AD gibalhin ang pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo. Nyari admission ni gala, sila di ay maoy nagbalhin sa adlaw nga ipapahulay or balaan gikan Sabado, gibalhin nila ngadto sa adlaw Domingo. Anyara nag-anam nagkalutaw kung kinsa di ay nagbalaod anang Domingo higala, ang simbahan nigpahayag miila sila nga pilimiro nga Sabado gipahulay pero gibalhin nila niadtong tuig 336 AD diha niya ng tuiga ilang gibalhin ang pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo. May hinungdan nga Domingo na ilang opisyal nga pagsimba. Masimbag pila ka oras human ana bisan to giilan ng Domingo gipahulay adlaw balaan pero human ana punapod balik sa ilang trabaho. Wa gihapon. Istorya lang, no? Pila lang ka oras ni pahulay pero wa gid ilha ang kinatibuk-an nga adlaw balaan. Kanya giangkon pa gini. Sumala sa atong mabasa nagmagpahayag dinhi gala ang nakasulat sa mga basahon sa atong mahigalaang Katoliko kini sa Catholic Press Sydney, Australia, August 1900. Ang mabasa dinhi, agingon dinhi. Okay. Sunday is a Catholic institution. Di ba na ho? Ang Domingo, Catholic institution, balaod sa Katoliko. From beginning to the end of Scripture, there is not a single passage that warrants the transfer of the weekly public worship from the last day of the week to the first. Ang ipahayag gikan sa sinugdanan hantod sa katapusan sa Biblia. Watay usa ka single nga pamahayag nga nagtugot kanato nga atong balhinon ang sinimana nga publiko nga pagsimba gikan sa katapusang adlaw sa simana hangtod sa unang adlaw simana. Wa gyud sila tuguti. Personal admission gyapon ni sa ilang mga sinulat. Catholic Press gini patik sa Sydney, Australia natong August 1900. Ilang gipamatuod nga gikan sa sinugdanan sa Biblia hangtod sa katapusan wa gito usa ka bersikulo nga atong mabasa nga gitugutan ta sa pagbalhin. Wa lagi sila tugote. Way bersikulo sa Biblia nga nagtugot nga balhinon ang sinmana nga publiko nga adlaw igpapahulay adlaw sa pagsimba ngadtos unang adlaw simana. Way pagtugot diha sa Biblia. Sa ato pa
nagbuot-buot lang sila balhin-balhin nga wa tugutis Ginoo manghigala. Pangutana, kung wa ta tugutis Ginoo, nagsunod tas kabutos Ginoo ana? Wala. Dili ang kabubuton sa Ginoo atong gisunod. Kabubuton sa kaaway sa Ginoo higala mo atong gisunod, kay ang buhat sa kaaway mao ang pagsupak kanunay sa sugo sa atong Ginoo. Muna atong pamalandungon. Di raman kay atong makigala ang Catholic, di ni ingon nga nag-atake pangutanan ning gitubag, kunili kasayuran lang ni atong gihatag. Uban ngadto sa atong makigilaan nga mga nagbantay, mga sandikita. Dias Biblia gipamatod wa gid na. Way balaod, way sugo ang Ginoo nga nagtugot nga balihinon ang igpapahulay or adlaw sa pagsimba gikan Sabado tus Domingo. Wa tuguti o giangko nila ato raning balaod. Maninapod si Father Brady, ingon siya siyang sulat, gi-address o gi-report niya sa Elizabeth Ingenious niya itong March 18, 1903. Ingon siya nga labing maayo nga atong pahinumduman ang mga Presbyterian, ang mga Baptist, mga Metodista, o tanan nga Kristiyano, o tanang Kristiyano, born again, o roban pa diha. Ingon sunahan nga ang Biblia wala gayud magsuportar kanila bisan diin sa ilang pagbantay sa Domingo. Ang Domingo balaod lamang sa Roman Catholic Church, ug ang tanan nga nagbantay sa adlawng Domingo ang ilang gisunod ang balaod sa Romano Katoliko. Uy, daghan ra ba din nagbantay sa Domingo karon? Ang inatong hibaw-an nga gipahayag sa Catholic Church nga ang tanan nga nagbantay sa Domingo karon ang ilang gisunod dili ang balaod sa Ginoo. Balaod sa Roman Catholic Church. Munay angay nato nga timbang-timbangon mahigala. Kinsa nga balaod atong gisunod. Iya sa Dios or iya sa simbahan. Nagpasabot nga balaod lang diin na nga minugna og hinimo sa tao sanglit ang balaod sa Jerusalem Sabado. Dapat unta ang atong ilhon nga ipapahulay ang Sabado. Unya lain naman atong giila. Nagpasabot nga kun mo na akong gibuhat ning rebilde jud ko, ning supak jud ko sa gipailas Ginoo nga lain ang atong giila nga wa ipailas Ginoo. Mo itong mahimuot ang Ginoo na dili pagsupak na sa balaod si Ginoo. Og ang Biblia nagsulti sa unang Juan 3:4 ang pagpakasala, paglapas sa balaod si Ginoo. Og sa 8, ang nagpadayon, paglapas balaod sino, nagpadayon pagpakasala, iya sa yawa. O nahigala nga, atong una-hunaon, maluwas ba? Nag-ingon na ba si Ginoo sa Mateo 7:21? Dili ang tanan magtawag ka na ko Ginoo, makasulod sa ganun sa langit, kundili, kadto lamang nagtuman. Muna itong pabaladungon. Sa pagbantay ni Mos Domingo, mituman ka ba sa kabutos Ginoo ana? Muna na to atong pangutanon tong kaugalingon. Kay kung naa na sa Biblia gisugo nagtuman ka, pero wa sa Biblia wa ta nagtuman sa kabutos Ginoo. Og si Ginoo nga mo'y mobalik sa kalibutan. Gapahayag siya nga dili tanan nga nagtawag o Ginoo makaadto sa langit. Ang padtuon higala ang kadturang taong matinamanon. Higala gihigugmat ang tanan si Ginoo. Gihigugmat niya mo hinungdan nga nagpakamatay si Kristo sa krus sa Kalbaryo tungod og alang nato og ipakita sa Dios unsa kadako ang iyang paghigugma nato. Dili siya buot nga malaglag ta. Ang gusto niya nga kitang tanan mga luwas siyang pagbalik. Pero ang atong buhaton sunod ta siyang kaubuton aron nga sa adlaw unya siyang pagpadayag siyang pagbalik. Mga luwas ta. Kay sa unang Timoteo 6:14 nag-ingon si San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong pagabantayan ang sugo nga mahigawas kinis buling og siyang papagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Kristo. Okay, ako ning basahon makadiyot ni ay mensaheng ato nakita ni si Ma'am Velostiki, Elisa Velostiki. May muntag ni mo diya, Ma'am. Good morning, Brad John.
Brad Libby og sa tanang naminaw gyud kanunay si Crisanta Francisco akong sakop sa Panimalay. Salamat kayo, Ma'am Elisa Villastique. Gipakusgan ang radyo permis, so thank you kayo. Ay mong gi-share ang pulong sa Ginoo ngadto sa imong mga silinganan. So thank you kayo, ma'am. Ug ang Dios magpanalangin kanimo oban sa imong sakop sa Panimalay. Okay ni si Sister Ann Kaumiran, Marikit Marisa, niapon si Rosa Lalican Iscario sa Bantayan Island ni, si Chris Marie Roseliosa, Jubilin Edar, Disabili niapon si Ma'am Oslington Jane. So good morning ani ato panitanawon niapon si Brother Jex sa Malinog. Okay no, wa naman tay mga higala sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song. Okay, magampo ta. Amahan na mo nas kitas-an sa mga langit. Salamat o Dios sa imong pagpakiguban kanamo. Salamat sa mga informasyon nga amo na paminawan karon. Tuguti nga kadto o Dios nga amo na dunggan, magagiya ka namon tanan, paingon diha kanimo. Mo'y among handom nga sa pagbalik ni Hesus, wala untay isa nang malaglag. Kami untang tanan mga andam, o niya malipayon mo sugat ti Hesus, o makapuyo sa langit ng purianan. Dawata kami karong buntaga nga imong mga anak, o pinasaylong ang wasala, sa ngalan ni Hesus nga manuluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang mayong balita, o kaniyong tanan ang mga suki o mga pinalanggan tigpaminaw. Sa ngalan usab, anila ni Brother Isao Dehito, anila ni Brother